morning guys! Welcome to our vlog! Ako! Kimyat! Majong buntag ninyong tanan guys. Di ami daris amang gardinan di ay. Magtanong mi daris kimyat guys o batong dia. Dihas niaging adlaw guys nakatanom na ko dari batong kaso wa man manerek. Or tani bawa pa ban sa zaning terek. Wa pa siguro sa mo terek guys kay baguhay pa man, ha? Uma pa naturok. Uma pa mo terek. Wa pa mo terek dari guys na nisok na ko dari batong. Dia. Nisok. Nanguan ako natusugod. Nangari. Bati bag mama. Kumbati. Jangan to padung dato puro na batong na tong itanam guys. Dadari handugangan karon dari batong. Kumbati bag. Kay damay ko an karigi di padang ati nga sidling. Ha? Kumbati bag mami. Mura. Na mo ni gipadani ati. Ati Josephine nga batong asparagus beans. Dara guys, amo ning itanam karon. So, bani mininjo guys magtanam ko dari batong daris ameng kilid sa bay. Aw daris gawa sa labat day guys. Dami daris bagong bay. So malabo pa gad na sisang mahuman guys kay wa patay budget. Lagian sana asang gunahan dari kay tiwasan da nag kuan guys limpyo kay rong lami si Jaba maganid. Wa pa manerek an mambutong kanus ani manerek sila. Asang abubuan guys kay basin og gintan. Na madani nam ko tanom dani. Bu ilagi na wal man tulog. Mau lagi taong hang abubuan karong manerek. Namadani guys, namadani hangi pang kuan tisuk. Sayang ug di mo terek, hinatag ra ba dito datong katubitong nag gipalitan na magbulang huy. Sumotoy naghatag si guys, daning si Igon, moy naghatag na mo darig batong. Si Igon lagi. So the guys, there. Ay bubuan kay madyo na laman, tayo mapaabot. Oh, di ba? Asa man ka? Dali nga rin, dari dapit guys, napo diha. Dadaris gawa sa labat hang gibutang. Ay arong mahinlo po dari ba? Kay da na amo po ng panamnan diha. Mapagwakakwagin sa imong itanom diha guys. Dari pa ning tamnan dari guys. Kay dihas na ngagi wa man matiwas og tanom kan hotdan kog sidling. Kuda na dia. Agi padang ati. Amo na si Jang abrihan. Day guditi sa day. Abrihan na guys kay hang tisok. Ha? Asa ka? Kalibangan ka. Mura kalibang sa kaw. Inas kuya parehan si kuya. Kaw. Guys magdugang ko dari tanong dari dapit di Kaya das na nga, ginahudtan man kog sidling, nahudtan kog lisos, batong. So karon hang tiwasan, kay sayang judpud. Mazo na laman natay mapaabot. Guys no? Gato sud. Pangbuhuan pa na magdana guys, mapatabang kong kuya Gail. Kaya na ako'y ipang tanom diha. Buhuan na magdaan, sabot nga nahag. Uhot. Kaya, mazo na laman natay mapaabot dihang mga utan-utanan, tamandari. Guys no? Palibutan sa nahag utanon karon di sayang ang juta baway tanom nagamang kuan guys limonsito nanay bunga sang buok agasadad to baw mura magkamat junon sani ba kamong kamunggay dari majula manig mabuhi ning kamungga ni ang tiwasan og buna guys pero tigsan hag batong. Ano na naman ay mapaabot kung mga adlaw kasi nanay mo terek yes no at least natay mapaabot o tanan magaling ganahan guys magnanom tanom subog rin darin may dagkang pinuplang lubi. Tiwas dari bubu. Sambubuan dahil itong tiwas na ito guys.
Ha? Wa pa. Mado lang manurok na to. Bubuan sa dakuan. Ha? Wala mga manurok na yung makagulay ta. Hindi palit ugutan nun. Ano na pa? Libat sila. Hi guys, yung mama nagunat. Guna ko guys, kay hangatam na dari batong. Mm. Bugangan ring hang tanong. Nadyo man, Kaya na lang. naunggoy man. Ay naunggoy. Tatok. Ay. Tuan! Wa man titan na. Dalda ay rama gamay. Nari na rin pambuhuan guys, kaya nari itanong. Ada. San tanawan og pila ni kabukid ang liso. Daghan man di ay, sud liso. Yeah. Yeah guys. Manig sud sa batong, itong ipadang ati. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18. 20 ka buksud guys ya. Mo ni hang itanom dari ron. Para makaliwat ko dani. Okay, guys. Ang buhuan. Isa kay tambak ag duta dari. Nadugay ni dani matam ni ba. Hagang ibutang dari batong guys, tagtagur ha ka bukliso. So duha ka bukliso. Aja guys. Na dikadto sa ako anon. Na pedunahan. Duha na pagkabuk bi, ikaw tigtanam, ikaw tigbutang bi. Tagduha ka buok. Tagduha ka bukliso. Mano naman guys no. Abi mapaabot dari. Lagod guys. Ngada duha ka buk day. Dugay pa nagibuan. May tigbutang, kana very good. Anda na guys. Nganan pagbutang di sa kadyo ingaglawmon kay nabaw ra man ang kuanda ng batong. Mutubo na siya. Daripin guys. Unahan. So nakabuho na ko og ulo kabuho. Tisok na mig. Pra ka na nay ma? Anong dug ka na nay? Nag-garden tarong natay gulay. Nangalapot ka luto. Ani na ba ni iro ani? Nanam lagi ta karo dit sig palit. Oh, asa na ba mo? Maso. Basin, nilabay baguhay pa man to nilabay. Isa, duha. Guys, isa, duha, tulo. Kay karing dari na ni tanam daan guys, bawog mga buhi ba lagi to. Kung unang ipananam daan mga Bisaya nga batong. Dari guys, magtiwas ako dari guys ug tanam. Na. Na guys, kuan na ni. Kuan na ni nga kuan. Batong. Kaapat nga buho dari sa bagong sidling. Huling ko naman ko. Nga daghan ni guys ang gitanam. Ay, initay mong mira ma. Ha? Ay, initay mong mira.
halaman ng gunahan dani. Oh, Terus na. Guys, nahaman ako pang puga sa batong. Taman ra dadto to ah. 20 raman si Zakaliso. Natagtagur ha ang ipugas. Dari dah, taman na dari. Dana isa, duha. Oh, tulo, 4, 5, 6, 7, 8, 9, na po ra day guys. Oh, Kasi abi bay. lagi hartong aton ron. Namagamang tig-deliver sa taba guys. Yan tao pa dadto. Mazulaman tawag manarek to guys. Yan ako mapaabot. Magdako dari sa balde. Nagdamang kong tubig dari guys. Kaya may hangi pamuubo. Hara nang balikan na kay mamutod ko na nag-iusok. Harong di si Jama tumban. Guys, nangyari sila Stereo si Aisa. Wala mo ko ka-video pagkuan. Ari nila. Salamat sa naghatag rin eh. Thank you. Singali mo, ma'am. Sa gitagaan pas Papa Gabriel og 500. Salamat ka Ajo. Ako lakatanin sa Milo. Di pa intaw nagamang pader. Di pa intaw sa pader-der. Tug na stakya halaw bay banig. Pagbanig pa. Alimuot pa dari guys sa mong kwarto mo nang manggi sanggi tangtang agutson ug adlay hangi pa intan sa barong mawag mga abog-abog. Ha? Salamat nila Tire ug ni Aisa naghatag dari prutas silang gihatan si Papa Gabriel. Tatawas ng pitaka. Pero palitog saging, klinikal saging. Lakatan sa di sang ganahan guys. Kairong ko nung patubaw. Bitaw. Pwede naman na kanang orange na. Pwede ba mo? Ha? Limuot mo pa dari guys. Nasa kay bugnaw dari sa hug. Salamat ka Ajog. Sige sa magani ka ma'am. Daghan ka Ajong salamat.